statement sa witness sa katong silingan nga itaban is almost 1 kapin na ni sa hapon nakadungog siya buto. Nakabantay siya og 4 ka tawo bisa to ang station 2 sa nga commander is kanang lugar is under surveillance na nila considering daghang report nga daghang manuyop yang lugar na mga balay diya ang gihimong possession pero ongoing pa man ilang verification ana nga naitabo kaning hitabo is katong giingon sa witness nga na sinabantayan niya silingan ano ang tulo ka tawo ganing tagiya o mining upat sila tanan pila ka minuto gikan sa pagsud nila as alleged sa kaning kaning katawang witness is possible na nuyop ni sila sa sud. Then after sa ongoing ilang pagpanuyop sa witness ningon siya naglalis daw ning duha out of 4 duha may naglalis. After na nakadungog na siya 2 bursts of fire. Then wala siya mogawas considering nakadungog siya buto. 1 hour after ni gawas na siya, ni tanaw siya, nilili siya sa ilahang bintana. Nabantayan na niya kaning usa ka suspect kanang which is gi-detain ron duha man kabuk ang gihul na to sa pagkakaron kaning tagiya sa balay nga allegedly gisuyupan o kaniyang sa kabarkada din katong gunman as alleged mga pinakadagan nga kita niya ang kaniyang biktima nga nagadugo na giyayungan na sa duha ka tawo. Then after ato is gibutang na nila nga 20 meters gikan sa balay sa kaning usa sa suspect dito na nihagba ang dito na nila gibutang ang patayng lawas dito sa gawas sa balay which is 20 meters gikan sa ilang portahan. Then after sa crime scene na to nakita sa soko nga murag naay gidrag makita man ang blood stain nga ug ang kanang dragging agi sa gibira ba ang suspect para dito ibutang ang patayng lawas meaning gilimpyuhan ang crime scene. Itanaw ang balay nakita dito nga itrapuhan ang mga dugo pero di man na totally malimpyo sa mga nagdali na dito ang crime scene sulod sa balay gyud which is nay pangitabo nga gipang limpyuhan mo ning kaning duha ka suspect ron nga gi arrest na gyud considering initially makita na to nay obstruction of justice nga nahitabo kay gilimpyuhan na ang crime scene mo na yung initial nga gi-charge sa ila sa pagkakaron. Then giparaping na sad sila though willing sila mo-execute og extrajudicial confession nga dili gid sila nagpatay which is katong ikaupat nila. Though as of now mingon sila nga wa gid sila nanuyop sa ilang version. Ekstorya daw sila pero wala man tay ebidensya na nanuyop sila pero ang ato lang katong nganong gilimpyuhan ang crime scene. Considering ikay tagiyas balay na witnessan nakakita nga inyong giyayungan padung gawas sa patayng lawas meaning na may salaod na nahimo ana obstruction of justice. Do wala tay direct ebidensya for the crime of homicide or murder sa pagpatay ninyo pero kato pa lang sa katong pag-drag ninyo sa patayng lawas o paglimpyo sa crime scene pwede na sila ma-charge na. Then ang katong ilang itudlo nga suspect gyud nga nagpusil sa ilang kauban is ongoing atong manhunt ato niya. Then o dili man gali makuha siguro ma-execute sila extrajudicial confession para motudlo nga katong ilang gunman. Ako itong barkada. Nya. Ngano inyo man tong gidas gawa sir nga wa mo kapaabot sa pulis? Isa lang siya matukuha lagi. Ako gusto dito tabang ba? Itabang mo siya. Bukat mo kayo. Kita tabang niya. Kanang doon. Pero sir masaysay nimo kung sa ginahitabo gid sir. Oo. Parang nagkusila lang kailangan ano munga na siya. Ha? Nagkusila kailangan na gid. Suriyan pa dito sa mga. Nakaila ka sa nagpusil. Oo, kailangan. Sa wala pa gipusil unsa man nagkalalis Oo, nagkalalis na sila bikil. Unsa may lang ikabikilan sir? Ngayon ito, siguro lagi nga, kuha ito sa mga suspect ba? Kuha na, suko itong pusil nga, kuha, sigarilyo ko na siya. Ang gila sa sigarilyo, asa pa sigarilyo ni. Kuha na itong pusil lang. Hinungdan nga, kamera mo hinungdan. Abot na ito. Wato ka ba, nasa laing bikil ba? Abot sa punto nga, pusil siya. So tinuod nga gapat session mo? Gapat session mo kuno mo ato? Nagsuyod daw. Wala, gawas na naman, pusil lang. Wala, nagpusil na, nagkatarin na yun, alam mo. Yung sa may ilang gikalalisan nato nganong namusil magyud. Kato lang yun, ay sa grilyo ra. Sigarilyo. Ang kato istorya nga wa kuno karimit. Ay, istorya na sa mga tao mo. Pero tingnan tiro ang butang pait mo na nag-away sila. Hindi na tino sila. Unsihan ko no. Tino doon. Pero sige, pero ako naada sa kon. Naada sa akto gipatil. pero sigarilyo ra mamusil di ay?
Oo, lagi. Buong ito ko nag-abot sa sunto ato. Maldito tong suspect, sir. Malito gito. Unsam sa to siya dito ano naabot sa to siya? Sorry ko siya, nakita sa unig ko ba? Wa mo dito. Mo tayo mo sa Kirilyo. Ang dito alam niya katong kaniya sa Kirilyo orang susunod. So kanay imong balay bayanan yun ay na nila. Katong berkado na ko, sampai ko labot ang kusil. Kani siya. Ator sa itong higayunan nakasuroy itong nagpusil. Oh, Or permi na sa na magatuan sa inyo ha. tagsara sa mara bro, di mo 20 gid mara. So, katong butang kasi may napalit. Ay buto may buta. Ay buto na. Ano, starter din nila. Pero ang inyong intensyon nito sa pag-alsa atong biktima, sir, para madasa sa ospital or Oo, anak. Oo, tiso ko am siya napatay na siya. Naglakaw pa man siya anak. dili aron tabunan ng krimen. Oh, di mo. Oo, tabo tino may berkado na mo. Nakasuyog mga to, sir? Wala, wala sir, wala. Yung anong gitrapuhan man ninyo, sir? Wala ba ko trapo? Nalo ko sa wala ko balik sa bayan mo. Namin nakita na. Wala ko ba na nakita sa ko trapo. Gilimpyuhan sir, wa na kuno ikuan dito. Oh, ako ba na ko. Ito tabo sa berkado na mo. So, limbi mo kasi siya sir. Limpyo ko Gawat siya. ka limbi. Limpyo ko siya. Wala ito ang tabo sa berkado. Sa kilat, baigo ka man. Sir, pero kanang willing mo nga ipa-drug test kung pananglitan lang kay ingon ra ba gasuyop mo. Ano willing ko sa. So wag yung tigamit sukad-sukad. Oh, kan ko dili ko tigid. Pero kato higayuna, wa mo niga, wa ka kagamit. Kayo mo, sir? Wa abot sir. Wa mo tinaw ko. Sa imong participation ato dito nga nung naabot sad ka. Yung labar mong gawam niya, pag dungog na ako sa buto, nangayon namin siya tabang. Mga ito, gitabangan ako, sa buhi pa. Nya, ibuong ko nga nung naabot ko sa puwit nga nung na-appeal ko nga, igot naman ta akong nitabang. Kinaluoy po ko ba kay buhi pa ba itong biktima ko itong gipusil. Ngayon tabang mao ito, na-appeal nung kung ako ko labot. Ano mo nagpakita bang arumadaon tag hospital na to? Tungod eh, na-trauma lagi may ma'am tungod na ng itabua ma'am. Na-trauma mi ba niya, murag naratol sa mi ma'am mo nang na-atlan mi. Wala ko tabo sa. Na-atlan mi, naabot mi na po na alaan yung nga kami ba. Okay, gitabang pa to nyo, gikarga na lang ta to unsa ba sikad motor para madag hospital. Ngayon sa kayo ma'am, di mo silbi ko kaya mga tao dito murag na nga trauma na mga di na manggawas ba pag ikaduha ng nga buto, wala. Nanaga na sa balay yung mga tao dito. So pagkakuha ninyo ako, gipasagdan na lang yung patay, bilin lang dito. Dili, gibili na pagbuhi na among giaswat yun di. Ngayon pinjag tabang mao to nga di na mamakaya gid. Mo na nga gibutang na lang mo kuan gibutang na lang mo bagay di na mamakaya. Wala na may nga biyaan. Ni ko alam nilakaw na nilaylo na mao to na atlan yun nga. Wala lang mo nanawag sa barangay pod. Di dugay po kay sige bitong nainabit na nawon niya dugay man kay makunta ko amay muristyo gid wa may naabot mga aspan ba suko mga kon wala pa gid Anong wa man mo tawag og pulis? Kaybaw. wala mi waso ko cellphone sad waso ko kuan ba madula na to. Pero sir, ikaw taga barangay man kuno ka sir, wa jud kay kontaktos barangay nga at least mapahibaw na tabangi mi diri Ako lagi. kunta kasi kun siya ang sa barangay mo. Wala ko sa ano. Tubo. Mag-adto ko siya. Adto ko sila. Oh, totoo abot to si Kunsel. Wala pulis. Ako mo yung dito ano. May pila gyud ka oras ba usa pa naabot. Murag nawahi gyud Dugay ang. kay respond gani. Oh. Pero ka unsa man day mong orasa day nakatawag des barangay? Tawag ko Kunsel nga stusa na Ako naman Eh, at least matabang pag yun unta tong patay. Ay, ang cellphone ko. Nasaptan ko to. Tado ko nito. Mugong na tabi mo. Sandig. Hinalan mo cellphone lang. Boss, kadugi ka sa pagkamatay sa mga amigo ba? Wa ba parandam mo? Wala man. Marigal lang. Basi na mo nabaram na kaoy kana ini kong gidas gawas. Wa ba gibalam ko. Ganhan ka barang gohon. Pero kiniron sir, anda mo cooperate sa pulis para mabukod yun sa tong suspect. Wala man. andam yung kuan kay para mga gawas mi di man sa kami sad. Andam yung mga tabang sa kapulisan ni kon di man kami nangon. Ang sugi na na. Nagi parafin na mo. Oh, para Masa ko ba unsa Dito, ilang mga bronze. kuan dito pinapal. Layo ra kanam. Asa dito siya? Amo atong balay itong orange. Ay laloy. Misalnya ni kalau yung cylinder siya kami nadoon kanina sa Suhanon kami na kon. Tawag ka. Hindi mo kami nagbuha sa sala. Tawag ka loy. Loy asal loy cylinder na loy. Dito yung cylinder kukul ka step lao loy. Kami na address personal kan. Kinuoy niya. Yung cylinder ka. Hindi kami nagbuha sa sala. Dito pag Kami na address. dito pag imong bay. Oh, ito ka loy cylinder na loy.
Hindi ka surrender, kukulang di ka. Konsensya lang.